views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alauna, 36 oras. Hapit ko wala malit mga igala. Pasensya na mga igala kay niuli ko kadyot sa among balay. Nakalimot din ko abi na kog holiday. Wa man din mi apila ng holiday di ay. Trabaho. Alaw na ito, 37 oras. Pasensya, pasaylo ako sa akong mga salay ko masamang sala na mong imitugin sa kami. 0995-335-2093. Mandilit sa tag mga kuan, mga kay Borag Pono na kayo ang atong kuan. Okay. Done. Delete. Okay. Deleting 5,732 messages. Grabe. Sige. Kabalo na mo may galaw. Bano ba tato dalas stress? I-text na ng inyong mga problema. Uban pa. 0995-335-2093. Kung gusto niyo balikan ang uban na itong mga episode, ato lang mo sa Spotify. I-search lang niyo Bitog-Bitog University. Na dito ang Tita B o mga gugmang giyahak mga igala. Sa mga ga-download na sa Spotify, labi na sa mga nasa laing lugar, labi na sa mga OFW, pawala sa kalaay, naminaw sa Spotify. Maayong hapon ninyo diha. Kung asa mong gibotang ni Lord. 0995-335-2093. Paumanan nga kanta. Taasa eh. Akong problema, pwede ba na ako ibalik pagka-single akong mga benepisyo? Like, example, sa akong SSS, sa mga... Para mabalik sa single, or pwede ba nga mag-apply sa uno nga single akong ibutang? Kaya wala mong gold record among married. Sa NSO. Ambot ka karon sa PC bulag na po mi sa kumbana mo na ako mga pangutan na tita. Na. Mga taga legal man nga pangutan na mga igala. So sa legal na to na siya sitawagan na ipangutana ha. Kay murag murag wala lugar na register nga kuan ka minyo tapos nagbulag naman lang sa mo so gusto nimo nga ituloy-tuloy na lang yon. Tita B, hope you'll answer it. Must take 2 minutes na explanation. Ask lang ko tita in your own opinion na by chance gabag o ang laki masigrabe sa ka-cheater before like pakboy gyud siya. It takes time tunod mo gyud nila. Once a cheater always be a cheater. Naniniwala ako nga yes. Depende mo kung nasa realization sa depende nga na sa laki yun. Na mga realization o sahay. Depende kung unsay na itabo or para sa iya nga munang nag-change siya. Depende na sa edad, ana. Kaya kami naniniwala kami na yung mga edad nga mga lalaki, feeling nila, pitindagan na, proud kayo sila nga dagay chicks, kay gwapo kayo silang paminaw, ana. Kasi eventually, pag magka-mature na sila, nausap na po ng ilang kuan sa kinabuhi, na may nga na. Wala pa yung mga natigulang na lang, murag yapon. Lahat ay parang... Pero ako para sa imo ha, ayaw pag ang trust galing, walay pagsaling may gala.
Ayaw na ipadayon. Okay. Sa Hello? Wala mo. amang Kung nagaling kay salakto na ba kay istorya, kung nagaling kay Uya, tapos wala kay Sally, kay cheater siya dati, hindi tayo wala ginay nada. nagtagpo, pero di din ala. Ang wala pa nag-text, i-text palihong. Ang mga puso'y wag Sa mga nag-text na, dali, tawag na. suko na sa laban. Hindi tayo pwede. 0995-335-2093. Sa mga naka-text na, tawag na. Anong kakaputol man pag matubag na? Why long? O, dali, si 783, naka-text na, 889, o, tawag na. Nanang damdamin. Problema na ako'y uya, pero wala pa may nagbulag. Nagbulag akong live-in partner. Ha? Dahil sa una pa lamang. Tita B, yun sa may buhato na ko, ani Tita B, gikawatan kong kwarta sa boarding house, katong kwarta ha, pala pang operato na ako. Yung mga pulis, wala may aksyon. Ba, kapag nung una pa lamang. Di na umasa, di na niwala. Hindi tayo pwede. Di nagtagpo, Dili pwede ang mga wala naka-text. hindi na posible. Ang mga puso Tita B, anong wala naman mo background sa sound, kamo drama mo sa gugmang giyamang sa Tita B, nabas ulan si Ray Ray. I-PM siya kung nabas siya uyam. di tayo, Dili mi pwede mag-play og song kay makapiright. hindi tayo Parawa naman eh. dahil una pa lang. Alam naman natin mayroong hangganan. Na ako'y uya, pero minyo siya, iyang bana tuwas gawans, pero dugay na sila, wala din nagana ng bahay saya, kay mata, pobre ang laki, tas nagdahom pang mga pera nila nga sila pa, malok lang ang bahay, magpaibalo, di sila kasado. Tayo pwede. Sige, tawag. Kutob ram ni sa text, di man katawag. Talaw man. Oh, pero di din nadhala. Hindi Na ako'y uyab karon, feel na ko mura man siya ug wala pa ka move on sa iyang ex sa una, kaya ang tug karon napa sa number sa iyang ex. Boros siya karon sa una ko ni tita mura man ko og selos, nga napa man siya number sa iyang ex. laban. Hindi tayo pwede. Hello. Hello. Kita, Pila edad nimo doy? 22. Pila? 22. 22. Pila na mo ka bulan uyab? 5 months pa, tita. Ay, 5 months pa di ay. Tapos, gisog, pila ka adlaw, o pila ka bulan ng uya, baya ka gisugot. Dali raman, tita. Wala ray bulan. Wala, Ray. Wala ray bulan. Oh, grabe. So, aray bulan, gisugot na rin ka, so na-inlove na rin sa mo, ha? Pero, sa diyang gisugot na ka, sa may feeling ni mo, day, borag, wala, sa mga panakibutas ra ka? Di man kayo nanawag. Nung mag-uyan na mo, tita, nanawag. May nanawag sa iya, ha? Na, nagsulti siya nga, iya daw ko nung ex. Okay. So, in fairness, honest siya sa mo, wa siya na makaka. So, tingnan ko siya nga, dili na ko gusto makakita para na ang number. Yan na itong gi-block kita na. Karon nakita na ko bag-o mo, mong nga number. Nakita ni mo nga, kanang mo block ka, mo gawas mangyapon ng number, pero mo reject lang. So feeling nimo kung wala ka, magtawag-tawag sila? Ako gitawagan kita, giludan ako yung cellphone. Kanat dirige man, di man makontak. Mo galing. So ang imo laging pasabot ron tungod kay ang number sa iyang ex napa sa iyang phone, feeling nimo gatawag-tawag silang duha?
Mo lagi na pita, maka lagi kung Lagi mo lagi na imong feeling lagi. Mo na imong pamati. Mo na, Why? Dili masaligan imong uyab di ay? Feeling nimo di masaligan? Masaligan mo ka? Ang panagigugma manggod, ang relasyon, kailangan yung kamusalig. Kay kung nga ni 5 months pa lang mo, wala pa lang kay salig, wala ni dili hapsay inyong kuan. Nagduda de ka nga morag. Unsa di mo nagduda ka nga ang iyang pagsugod sa imuha morag 50-50 na pagyapon sa feeling sa iyang ex? Dili nagignon pa kita kay love niya. Di mo salig ka sa iya dapat. Okay, ako lang ako nang kita bagay. Yung panahan bitaw og dapat nagtugtaw kami lang ya. Mo lagi. Number 1, kung ang ex manawag, wa tay mabuhat ana. Kay what if kung ang iyang ex na inlove pa sa iyaha, wag tay mabuhat ana. Pero kung siya mismo, mayon siya nga dili na gid siya, musalig lang ka nga sa imo na gid siya, di daog ka. Wala mga kinabasahan ng mga text ka ha. Wala ang pupita. Salig lang. 5 months pabita mo. Ang problema sa imo, 5 months pa lang mo, anak kay salig sa iyo. Wow man sa sagdi lang. Pag makakita na gid ka nga saktong ebidensya nga nagbinuang gid siya, diyan na rin ta istorya otro. Pero sa karon, wa makakay nakita sagdi lang, di man gini mo na mapugngan ang iyang ex. Kung what if ang iyang ex ugmaan paghihapon, na di na to na mapungan. Ang iyang mangungibutang sa iyang ex kita kay sana na siyang igagaw ba? Sa number sa iyang ex. Mo lagi so yung mong gusto ipa-delete, kung ma-delete ana. Oo. Kabalo ka Brad, kabalo ka Brad. Bisa pag i-delete nimo na or dili, kung na-memorize niyang number, wag gyapon. Kung magbinuang gyud siya. Unsa may ang reaksyon niya? Sige, inuni mo siya nga i-delete na nga number ana. Tapos masuko ka basta naka-save paghapon. Mo lagi sana. Kabalo ka brother, ani mong buhaton kung tinud-anay ning imong gusto ko kag tinud-anay. Ang imong buhaton kung for example ex man na niya, ayaw siya kontraha, pwede man nimo na siya istoryahon nga naon sayang ex ana kay dili man diretso mo automatic mawala, mas mahimo pa nga nahimo kang kuan ganang ikaw willing ka nga maminaw sa iya haba. O sige, okay raman. Unsa man ni tapos imong ex ana. Hantud nga eventually kay kung magkontra ka, sige away na. Kung tinud-anay ka na igugma, ayaw pagsilos kung napa sa siyang ex, istorya ha. Karon kita boros mo karon. Sa iyang ex? Ako naraman di. Boros naman di galing nimo. Ayun na pagsil. Ayun na sigduda-duda. Kay kung for example, kay kung ikaso mo kumuti pas. Mura mo kung baka kanya pita kay ang number sa iyang ex karon na. Number sa iyang ngalan sa iyang gagawang ibutak. Kay kabalo man siya nga masuko ka. Yun sa nung pagkabalo nga sa iya tong motong sa iyang ex, memorize po nimo? Memorize na ko kita ang kuan last number. Di ba sige butan ni number sa iyang agaw kay basin kabalo man siya nga masuko gyapon ka. Mamao siguro. Ako sa imo istorya ni magtarong sa man naka-move on na ba ka wa pa sa manggi problema. Ako ganing ipangutanan kita. Para tabangan nimo. Gipangutanan nimo pero pinalagot sab. Ipangutanan ako siya nga naka-move on na ba siya din sa tino. Umuga so wala sa muting uminto si 50-50 pa. O di istorya tarong. Inani mo siya nga sisag di lang mas may manggon na nga kadugayan siya na gyud makaingon nga na in love na gyud sa nimo. Kaya the more ka magsuko-suko, talabi nagburos naman din na karon. Sige, kaya kung magbinuang ka di, biyae. Tama na. 5 ba ko na? Ayaw. Ako sa imo salig. Pag kasong nagiging ebidensya nga, klaro nagiging ebidensya nga, nagipagkontak yapon siya di. Yan mo siya nga, wala naman kuno sila kontak-kontak yun to. Then, wala na. Then, imo ni siya. Sige, ano man siya, salig ka. Now, kung makita kayo mong kagdakong ebidensya, nga na kay mga nakita nga text nila, nga gurag nagbalik yun sila, na, din, muna na nga sinyalis nga, di, goodbye. Wala mo dito nakita pod nga text. Galing. So, ayaw pag-advance kung nahuna. May ako, delete mo na tita ba? Ayun na lagi pag una. Pag inkaso, ano na lang, kung inkaso naagyo diretso nyo pag wala, nabugnaw na, di, bulag diretso. Babalaka man ka nga laki man ka. Ang galing mo! Ayaw pataranta, except kung pangit kayo ka. Dili ko tita. Naraman din na. Mabalaka man ka ng mga babae nga magbinuan, tagwapo ko ka. Mangita taglaing ka na may lain dagan gwapa, tama?
Oh, ay kataranta. Pagtanong nimo nga uy, mo ra gyapon, wag gyapon niya gidelete oh, tapos uy nagyapon sila yung mga tik. Oh, di goodbye. Sa bagay, di man mo kasado, tama? Oo. Oh, Pero pila sa nang utitang, sinuon ko niya. Oh, mo galing, feeling mo love pero feeling mo gaduda ka. Murugana ka ba? Ano nimo tarong nimo istorya nga unsa man gyud nag wa pa naka move on. So kung maghilom-hilom siya, di mo sige. Ina na lang ko kung kanos agyug ka kuan ana willing ra man gyapon ko na diri ana ba paluy-luoy den tirada ba. Yo. Kay gugma ang ka di pero style nimo dia nga. Okay ra man ko. Sa bagay, sulti lang ko kung unsay problema nimo kung pagyapon ka move on, okay ra pud sa ko. Sige, ako katagag chance na magstorya gyud mo ta. Paluy-luoy tirada dia. Ang imo dia nga wala na humana nabungkag na nimong tinapok. In kaso mo balin sa dito, ana. Nakatilaw ka na, dingi tala po kag laing tinapok para bungkagon. Ayaw ka bala ka kay lalaki man ta, perminti man ta makakita. Lagi ta. Salamat ta. Sino nimo paluy-luoy ba na saman kung wala pa ka naka-move on, okay ra sa ko. Sige, kay love man ta ka. Sige. Ibalik ta kasi dito sa ka. Storya mong tarong kung sa mangyod. Kung mo decide ka nga magminahal, ibalik mo. Di na ako sa titang, kay patigbalik pa siya, dili naman daw siya. O mo galing. Di, pwede maguna brother nga, wa pa siya ka-move on gamay. Pero sa taman, ang lalaki, wala may gugman niya. Ana, bitaw? So mo nang, minsan nga, di na lang ko sa mo. Di na ni mo. Silang paminaw lang, hanton na moabot ang panahon. Ang imong challenge mong kagalingon nga, unsaon ni mo, nga siya makamubon og tarong og sa imo na gyud ma-focus og sa imo na gyud ma-in love. Mo na imong challenge. Kaysa magsikag pang-ukoy-ukoy nga masikag magkasuko magunahuna nga magsisilag tawag. Pero dili na gid sila tawag kita kay ang 14 nga number ba murag. Tarong nga lang og tarong nga diskarte diha nga kanang bayhana wala na makainggit siya nga lahi ra gid dekada kaysa layo man gito kong ex. Ana ba i-challenge imong kaugalingon kaysa magsilos-silos ka. Lagi kita. Okay? Okay ta. Larga. Sa mora to. Bye. Depende rin na may gala. Sa angle ba, sa inyong relasyon, kung asa mo mo tanaw. For example, lamang kayo nga na, for example, ikaw lalaki, nakasalo kag babae nga gikan sa grabe nga pag, broken-hearted. So, ibutan na to, broken-hearted siya. So, ikaw ni Salo. So, ayaw pag-expect diritso nga makalimot sa siyang ex. Dapat ka nga mga panahon mo na time nga medyo luya man na sila, mo na nga time nga inyong i-comfort. Ayaw ka hurt kung magstorya sa abot sa iyang ex. Sige, sagdi nga ipagawas na ihungaw na yung gibati. Minaw lang ka, minaw. Lagi, kasabot mong gungay. Kahit di sigurado. Diba? Di pagkuhan mo, pag-check ang mo. Kadugayan, ma-feel niya nga, salamat kayo ha, nagyo ka diha para maminaw na ako. Ay, Keroy, ako lang makita nga, di ko gusto nga makita nga sakitan ka ba? Yeah! Charot! Di kadugayan, ma-realize niyang imong mga effort. Ano mo na, imo na i-challenge mo ko galingon dayon. Nga eventually, nakalimot na sa iyang ex. O dito na din siya na in love day sa imo, ha? O di, daog diritso. Ay, Alas 2:17 sa itong oras. Kinibigyan po ninyo ngayon. Tita B na place to be. Guwapa ko, trailing guwata ko. Bien. Sabi commercial. Di mabangving. Balikan na itong mga nag-text din mga igala. Tita B na ako. Yung problema. Unsay rason Tita B kalit lang man ko gibulagan. Wala ko kabalo sa reason, help me. Na! Huwag ka kabalo sa rason nga nag-uban mo, unsa na lang kami? Hello? Hello, Tita B. Pila edad ni mo, Doy? 28, Tita B. Kinsam ni nakipagbulag, uyab ni, asawa, live-in, so ni? Uyab, Tita B. Pila na mo kabulang uyab? 4 years. Ha? Tagal na. Lagi Tita B. So, wala mo nag-away? Nakipagbulang lagkalit? Oo, Tita B. Di naman makontak. Gibla ako niya. Istorya isa ko, unsay before siya nakipagbulag, nagunsa pa day mo? Oo, okay. Ano?
Uy, pag nagsugo, naghilak naman. Di ta magkasinabot ani, yun niya naghilak. Kuan magunti tabi ka ng Oh, before mo nag-away, nagunsa man day mo, say kano sa tong last nga malipayon pa mo duha? kuan tabi 1 week. Ah. 1 week sik lang. May galit naman dyan kay Di ta ka masatang kung mag-una-una kag hila. Ha? Relax sa inhale. Ginawa sa exhale. Relax. Okay? Again, kung utrohon, kanos atong last nga malipayon pa mong duha. ito siguro sa third day kita. Nagunsa man mo atong Saturday? Malipayon pa mi kay nagangyo ulit ko niya kay layo mong may tabi. Nagangyo ko niya nga mag-sex me sa cellphone ba? LDR mo, LDR? LDR. Pila naman, asa man sa dapita? Sa Surigao tabi. So pila na mo kabulan or tuig nga na nga long distance? 2 years tabi. Achos. Pila edad niya? Maguli-uli bang ko tabi. Pila edad niya? 27. 27. So taga Surigao gid siya? No, Surigao. Ikaw mo taga dinhi. No. Kapila ra man ka mo adto dito in so sa kasimana or sa kabulan. Sa kabulan tabi makauli ko kaduha. Tapos kung makauli ka, naidampa-dampa unsa may mabuhat ra ninyo dito. Tabi. Madampaan nimo siya. Okay naman, malipayon naman pag naka dito. Malipayon. Pag naka dito, unsa man ka magpuyo ka silang balay o lahi ka? Welcome po. Ha? Welcome ko sa ila. Sa? Welcome kayo ko sa ila. So kung adto ka dito, so magstay ka sa ilang balay. So walay problema imong na-feel dito, okay kayo ka. Wala na sa, Okay. wala may problema. So katong last ninyo nag-uban, asa man mo, neto ka uli ka na po, neto ka Surigao. Dito ko. Tapos, tungod kay layo mo, sa imong gingon, Gusto niya nga, dili ko mubalik din sa Cagayan. gusto niya nga dili ka mo balik. Oo. Okay, gimingaw na day siyang maayo. Ngano man, sa may rason niya? Amot na, kadlok siya, makakita ko glain. Wow! So nahadlok siya nga ikaw mo'y mubiya, ana lugar? O, tita, biday na tinala ko, kung siya makuntag. Diyo lang, burag, naghila ka, pero imong background, nagkatawa imong mga kauban. Nawala ko na sa bati, tabi kay nara ko diri sa CR. Mahula ko sa mga kauban. Diyo lang. Wala makontak, so nag-down na rin nga biyaan, bas hindi naguba lang yung cellphone, ikaw sa bitaw kay advance, kay ka mag-isip ba? Simana na titabi. Wa kay line number dito sa iyong mga kauban. Wala. O di mo uli ka dito, emergency na. Kung for example, sa kasimana, wa mo tubag, tawa mo nag-away, wa man ka mo nag-away pag mura man ka to yung gusto. Di, ato, dito, kay basic emergency na. Mahula mo kay basin niya di ko niya dawat kung dito. Tanawara, advance kay ka magunahon na ba? Basi nakasala gid ka, anong advance maka magunahon na nga maulo ka kadto? Kung tinuod nga, wala mo, okay mga demo duha, tapos usa ka semana na wa makontak, so emergency na nanay nahitabo na niya. Basin ko O di ato dito siri. Lahi ra mo gini ang consequence basta long distance relationship. Pag mag-away galing, lisod kayo isettle kung lagyo mo. Kung tinud-anay na imuhak, ayaw na ipaabot pag pilakadlaw, sirit na dito para magklaruhay. Wala ko man dyan ko ikorta. Mauna, magnon-muna akong giingon. Ang long distance relationship kailangan og kwarta. Gasto na. Nga naman, morning. Kada sundo na ko titabi, ako man gidapadala niya kay mag-savings man sa bangko. Mao lagi. Wagi tayo mabuhat ani lagi. Pangitag pamaagi, pangutang adto dito sirit na dayon. Para makabalo ka, para matubang na imong pangutana. Kay ikaw manggaling nga uyab niya, huwag magkikabalon sa naitabo. Unsa pa kami dali nga naminaw ra. Nag-judge na. Wala siya makontang, nag-judge na dayon ka nga gipulihan ka, o pagaling? Dili ka to sa katong akong sige ginahangin. Dili lagi tama, Juan. Dili lagi tama. Adto dito, sirit. Pangitag pliti, sirit dito, adto eh. Ayaw sigunahunag mga bisag unsa na lang diha.
para maklaro ka, para matubag diretso ang imong problema, pangitag pamaagi, sirit dito, adto dito. At tubanga ang imong kapalaran kung sa manggaling di. Kung pagkato nimo dito, may na maklaro ay kung naasa ila hindi, dawatan ka matuoran. Kaysa ingani ta nga, sige lang tagunaw nagdi maayo, silang tagpanaghap, ani. Sirit dito. Oh, gadlaw ko dito di kay masinyapat yun ko dito. Oh, anong nabot naman ta sa patay-patay diri sa manggisala nimo? Tama na. Tita B? Anong niabot naman ta sa patay-patay? Anong patyon man kayo? Kalay mo di. Ano sa mga imong nabuhat na nga sala gyud eh? Nakaburos ka? Dili Tita B, nabasa mo ko niya ako messenger Tita B. Nga nakailain. Wala na, nakachat-chat ako sa akong ex, pero wala. Okay, bye. Samok ng mga tao. Daan ko pa lagi? Pailak-hilak pa ka? Payuningon pa ka nga ni kalita sa kawalay ang gugma ka kanat birita tano tanaw ikaw man ay nasapon nga nailain. Nagchat-chat nimo siya kay bye. Ginoo ko nimo. All your life you've waited. Ay nako. Love to come and stay. Kay may gulit gon si mong bugan ha. May ganay mong bugan na ipapaak sa buyog kanang burag Jollibee kadako ha. Uy, bastos ka. Oh, it's hard Ay! Tanawa ra gyud mo ka mga lakiha mo. Abi siguro kung magilak-hilak na mo, musimpatiyan ako sa iya ha. Dili ha. Gipalabas pa nimo nga sala sa babae, ang ending yun din na nabasahan sa mo ha. Hello, Tita B! Okay, change music. Tita B, I need advice about sa manliligaw sa kuha, pero minyo siya. So, ang iyong buhaton para ma-stop niya. Hello? Hello? Hi, Langga. Yes. Inhale-exhale ako Langga kaya nilabad akong ulo sa previous call. Kadyo lang kaya. Nagpalabas pa siya nga sala sa babae siya mading kinaha. Kadyo lang. Inhale. May galing kay nindot imong tingog Langga. Barag bagay kay sa kong background music. Thank you. How old are you, Langga? 28? 28? Uy, sakto na han, sakto na. Medyo dapat ang karelasyon ani pang ano na, pang bana na ni, kay 28 na. Di na ni siya pabibi. Ang dami, alam mo, sa imong tingog lang ako lang i-judge sa imong tingog, ang ganda-ganda mo. Pero kasagara lang, ang mga nindot og tingog kay tambok. Tambok ba ka? Slight. Ay, muna kasagara mo katingala ng mga female DJs, kasagara tambok yun na. Kay bihira rin yun ng slim kayo tapos nindot pag yun og tingog. Anyway, marami ka namang manliligaw. Yes. Ang isa lang ani dayan ang minyo. Actually, akong nature manggod sa work is kanang frontliner. Ay, guwapa gud ay. Basta frontliner, guwapa gyud na automatic. Then Unsa man ni hotel ba ni hotel? Dili. Okay. Business firm? Yes. Okay. Tapos? So, in the business industry is daghan kami meet mga big boss, mga Tinood. Yes. So, since ako is I'm 28 years old, dayo. Ganito, anak ko naman ko I think 4 sila. Na sige paramdam, Oo. Pero unsa lang nga klase ka ba nga text, tawag, sig-anha, ana ba? Oo. Okay. Text, tawag, then padadaan ko og food. Kanang klaro na ba yun nga burag gusto na gin mosulod og relasyon ba or puro pa lang puro lang mga si tawagan ni paduding pa lang. Unsa na ni sila nga level? Puan siguro na sa mga stage na murag kanang paduding pa siguro. Paduding pa pero wala pa sila niingon na express nga gusto ko nga magkarelasyon ta. Ang isa.
nag-express na siya, pero ako is kanang off-weight. Kanang, Minyo, mo yung minyo gyapon ni siya. yes, oo. Oh, okay. So, off-weight. Dili ko, kanang ako siya is, kanang ako man good is friendly. Oh, okay, yeah. Labi na po sa imong nature, sa imong work. Okay. So, friendly. So, kailangan ka mag-care sa mga clients, sa business, Oo, so siguro sa ako lang thinking is basi nadala lang siguro siya daw I care. Yeah. Pwede. So motong ako is asay sakaya lang ako siya pero ano mo siguro is nakaingon ko nga I think it's enough. Kay maglahi na gid mama as a girl. Wait. Now, ano ito sa problema hon? Your problem now is you're not falling naman. Ay. Well, I don't know. Because, ani maguna, mahimo siyang problem because parang mayon ka nga dili magini pwede kay minyo biya siya, di ba? But Yes. mahimo ni siyang problem if you're falling. Yes. Kasi kung if you're not falling, so, uy, maitabo, kiber ko ni mo de bahala ka niya. Ang problema lang sa pag adlaw na ka, primero di pasaka na laging kanib itong pasakay-sakay, diri mo gini dapat sa sugod pa lang gyud, wala na ning sakay-sakay, umpak na diretso. Auli man ko ning pasakay-sakay para bang bura mo ni silang mga cancer cells. Mo gani actually mo galing ni akong gusto nga i-suggest sa mga di kayo mga itsura ang mga lalaki nga gusto manguyab. Hindi magsugod sa kanang hinahinay ba ng everyday, morning, hi, good morning, ana. Bura siya cancer cells nga hinahinay da kadugay ni dulot na di ay. So mo nang naitabo sa mo ha, pasakay-sakay, ana, then minyo man ni siya, ana. Then suddenly, boom, na-express of feelings, boom. Tapos eventually, tungod kay ginaadlaw-adlaw na rin kaniya, eventually mo rin ni ganahan na po, kagapangitaw na po dahil nimo. Sa mahimo na rin na sa problema, kaya wala rin, na-realize na nimo nga ka-fall na po dahil ka. Gakaganahan na po dahil ka sa iyang gabuhaton sa imo ha. Tama ba? Boringan na ba yung problema? Yes. O mo nang makaingon na din ka nga lisod na din kayo likayan because kung mo stop sad siya, magpangita naman ka. Gid siguro. Yes. Namog na nako sa stage na inana na din. I mean, unsa man ang status sa iyang pagaminyo? I mean, minyo gyud nga gauli pa sa sang asawa or separated na sila? Kuan gauli gid siya sila. Then last time, I think last week is gi-invite ko niya sa ilang house. But actually, okay. wala ko ni ganaduha ko. Lagi, So, adto lang, so, giuban ako ang akong friend or ka-workmate na ako. Di kay tanto, kay mag na-celebrate sa celebration sa ilahang butanta fiesta. So na-meet na ko iyang wife, ang anak din yun. Nakuanto na ko nga ang tanan tanan tao is murag ikaw ray gabantayan. So something awkward na sa mga wait. Sa klase ang event day, birthday, sa occasion. Anak birthday. Okay. Ano niya to po kay daghan mo gipadto o ikaw ra gyud special nga pag-invite? Actually kabalik-balikan gid ako dili ko adto tita. So gisik ko tanan rason ako nang gihatag sa iya. So balik-balikan gid ko. So murag gikuan gyud ka push through gyud ka ni. Ako din ngayon until kana akong friend ay kanang kauban ako sa work niingon nga siya ang ni-commit. Sige maadto mi ha. So ako gising dili ta maadto. Ato lang gud ta. So wala ko choice gi adto na lang. Agkoy kaning mga friends lagi ba? So kana murag hospital na lang kay kapila man tabalik-balikan mag kada adlaw man tabalik-balikan. So adto mi ana so murag ang akong nakaadto ka lang murag kanang dili ko comfortable. Okay. Kanatang nasa kuan nimo nga
maginti masadaan ni Yeah. Oo. Okay. Oo, gamitin mo ang wife, ano kayo, friendly food. Friendly po ng wife. Samot. Oo. So, maabi-abiho na. So, syempre, ikaw, nanasimutin ko nga, daw, ganito na kayo nung Lord, palayo ko sa tentasyon. Oo. So, muna akong problema ka, kaya kung saan ako, likay sa iya, ha. Everyday, naman gid may mga transaction na which is involved. Na makita. Yeah. Yes, oo. So, every now and then, manawag siya, kanang mga tala siya about sa iyang, ang status sa iyang business, Okay. Murag, ibat in din niya, uy, kamusta din ka? Iyo, no? Nasi rason para mutawag siya, o inanap ikaw. Anong lalaki? Pag ang lalaki galing, lagi na sila iga-prajikon nga babae, they will find ways. Mangita ginagbisag unsang bangaga mga igala para matanaw. Ang problema pag sa laki, pag kamo babae mo hatag lang mo bisag gamay lang. Bisag unsa ka gamay nga hint that you guys medyo ganahan po sa iya, ha? Like for example, if gahatag ba ni siya gift sometimes, most of the time? Wala pa mo siya nakahatag. Wala pa yung mga ana. So usually ka ng mga ana lang, mga words, istorya, paligyas ko, ingana nga level. O dayon magpadala o food. Kana mga ana. For example, if maghatag siya food, dayon makita niya bisag gamay lang nga, uy, wala gwa siya na-react, barag medyo happy ra pud siya, medyo okay ra pud siya. The more na sila medyo mas makadugang ng confidence sa ila nga, di ay nagini-chance nga malangkat ni. So kung tawagan ta ka, kung mo PM ko sa imo, you guys text ba or PM? Yes. O kung sa in terms of work. Sa in terms of work. Pero kung na yung mga personal message, ga-PM sa mo, ha? Pero di lang ka-reply, unsa imong gabuhaton. Ga-PM siya. Since dili mo siya related sa work, so dedma. So sino lang? Kung dili, sure. Oo, pero kung manawag na bitaw siya. Alright. At man gusto kayo, sige, green akong phone, murag serving mo. So, bago na lang na ako. Pero kanisya, muna ni siya nag-express na po na gusto siya makipagrelasyon, wala pa, paduding lang. Oo, paduding lang, pero na-feel na ako nga murag kulang na lang gid may bitaw kay may man naman gud siya. Well, sabi nga kanang gusto daw siya dinner date ko nga anak ko nga Hawaii ko nga ano man kanang dili naman guna pan sa to sa work. Okay. O bihan naman na Is it annoying na for you? Parang annoying na ba? Or gusto ka mo stop because kakakiligon ka? Asam mga sitwasyon ni? Siguro. Barabang dating please stop be. Ay na bagay. Gakahubo na akong panty po. It's two different things. Namang iba nga, di ko kanan niya, kay annoying kasi sa sunod-sunod. Di ba? Naingana. Or, pwede ba undang ko na ni mo na, Vicky? Gaka-fall na ko. Samok. Ana ba ang imong problem? So, parang iyang diskarte, it's working. Oh, yes. Ooh. Working. Is this guy good-looking? Yes. Nagay mo lagi na ba? Mo ginasakit sa mga bae lagi ba? Hamiso. Same ako mag-age, actually. Agay! Tama na! My God. Well, at the end of the day, call back ka lang ga. Sa muna yung mga usually gasugol. Kani nga mga stage may gala mo, naning ka ng mga kung sa bingwit pa, hapit na ginburag ka kanuno na gyud sa bitag ang isda. Tawag lang ka ulit, tawag. Nabutog na. Ala. Wala kay trabaho karon kay holiday, no? Tama ba? Yes. Okay. So parang kakakiligon na ka. Parang it's working already. But you know, sa bagay, alam mo, to be honest, at the end of the day, walay dampa-dampa nga may tabo kung wala gyud maghubo. Walay conversation nga mo taas kung wala say mo reply og taas. And in fairness naman,
if napanin mo si mong mind po nga di gini pwede, dili gini pwede. Pwede mo magyapong ka, napamangyapong sa ibalag, sige lang pasakay. But you will still say ba nga na bitang nang samo kay ka, sir. Kanang kuan ba, no? Kabalo ka, kung saan na i-stop nato ni ana ba? Ang problema lang di, ang pinaka-difficult lang diha, ang imong gusto nga words na mo gawas is stop na, pero deep inside sa imong heart yung kagpadayon pa. Mo na pinakalisod ron. Because may nga nga di lagi pwede kay minyo ka. Pero imong heart ito, sige na, kakiligon ko padayon pa. Mo na yung problema din dako. Tapos every kuan pag yun, so every day pwede gid siya magkuan because mag-abot yung matuon ang business, tama? Yes. Huy! Muna na akong giingon mga igala. If you're really serious about it na gusto ni mo nga ma-stop yun na, then muna ni nga time nga, ikaw mismo, ignon ni mo gid siya. Nga kabalo ka, ano ba, anang if mo action siya tipas, for example, kung tawag, trabaho lang, then kung mo action siya og tipas, then dead ma. Padayon lang gini mo na yung ana. Wala sa ilain gakord sa mo nga single. I don't know tita kayo no bitaw kana usually gigakot gid sa ako kay mga nagisabit. I don't know why. Kasi ino lagi akong kauban sa work nga sa man na ang paminti gasud-sunod sa imo is namin mga sabi. Dili man pod because lang pod kay ang nature sa imong work kasagara pod ang mga guys nga involved ana is technically mga married people na. Labi na kung nanaka sa mga business nga side, siyempre malaki ang mga kung mga bata ka gusto, napakadiri sa mga job fair. O pa rin mga trabaho. O mo pa pagsugod ilang trabaho, o dili pa kayo sila ingana so, sa imong level ana. So maybe mo ato ka sa laing mga organization or group na you might see nga na yung mga uban pang mga single na ingana. Na-timingan lang ba? For example ba, na-timingan nga nagtrabaho ka sa fish pan na puros goldfish. So ay pag-expect nga na ilaing isda na ikarpa diya. Kaya lang na-timing mo na makain ka nga borago, ano? Sabay, maliban sa imong trabaho, sabay lain ni mong gikabisihan, gabuhaton. Balay lang. Trabaho balay. So wala kay trabaho nara sa balay. Walay lain circle of friends like hobbies, climbing, hiking, walay lain ana nga grupo. So balay lang yun kung walay lain trabaho. Wala kayo marag naanad manggod ko since marag sa dalaga pag ma-strip man gid akong parents. So agay mo na lagi ni ba? Munang ako pod naanan ko nga ang pick up kung magdaag ko kapoy man may katulog na that's why I cannot blame you also nga medyo dali ma-fall gyud ka kadugayan because wa man po kay line options. Like for example nga na minyo si dikit-dikit tapos gabuhaton niya yan ginapakilig ka actually ang ginagawa niya pinapakilig ka lang niya slowly every day. Tapos wa man po kay line option mo po line single nga gapakilig po nimo every day. So eventually di ta ka ma-blame kung medyo ma-fall gyud ka aning minyo. Because what my choice? Kung sige tagagbawagan og bingka, why line nag-offer og suman, well, eventually bingka lang ginawa maganahan. Titi. So, it's about time. Well, again, langga, if kung gusto, sure you ka, mintas wa pa ka nakasulod, then padayon na nimong gabuhaton, deadma, pungi ang self. And kailangan ka og diversion. You need a diversion. Dili sa imong trabaho then apil ka og laing hobbies nga na pwede ka makasulong laing organization then look for another laing pwede buhaton. Kung nakay app mahilig kag Tinder then mag-Tinder, Facebook uban adto sa again ingana ang buhata kailangan kag diversion kanay imong gabuhaton karon tama na mintras wala pa ka nakasulog sa sala kay hapit na mura kag isda karon nga ang bingwit na nasa imong baba. Kulang na lang yun nga muingkit ka. Pag muingkit ka, then you're trapped. Karon, murag ka-attract na ka, murag nakita na nimo ang bait, parang, wow, parang ang sarap na kainin, murag naanagida, murag mo na ni. Mintras wala pa ka nakaingkit, then, come on, atras. Then you need a diversion, come on. Pangitag diversion.
If kaya nimo nga magpa-assign ka nga dili na ikaw muhawi na iyang kuan, then kung pwede lang then buhata. Then pangitag diversion lain, pangita. Come on lang ga. If regular baka gapaminaw sa akong tita Bisyo, I mean kung makadnog ka sa uban nga nakasulod na, mas nidako ilang problema. So kung ligid pa ka, mintras tamtax pa lang ang nabutang, ang nakabuslot, ayaw na naipadagan kay mag-iisi na. Ang tibok ligid na mo'y madaot lang ga. So what you're doing, kung mo PM, tapos pag mo tipas, pag dili na about sa business, then sin na. Do not answer. Leave. Kung mo tawag, pag mo action og tipas, oy sir, ato, taman sa ginhawa kung sa'y rason balintong. I know, ako, kanang imong feeling ang murag, ga-action na kag-fall, it's normal because wala man kay laing kung, di ba, gina everyday go ka, wapoy laing gipakilig. It's normal, pero that's why kailangan og diversion. Create a diversion. Come on. Kailangan ka mag-appeal og ubang organization, mangita kag unsay pwede maapilan lang ka. Okay, tita. Please. Mintas wala pa. I know you're pretty. That's why nga daghan sila yung gusto mo dol sa imo, right? So you deserve a handsome yet single. Yes, nga dili mo pasakit sa imo. Yeah. Yes, akong age is, nalagit akong mindset is, kung makauyab ang galiko is, husband material na. Yes. Correct. Kay na nakasakuan. Medyo matured na ta, bro, na natapadong na ta sa kalendaryo. And ay katingala kung anong puros halos minyo because sa imong edad po karon o sa business, sa imong work, sa imong career karon, medyo napagidi ang mga gatapok puntanan mga goldfish. So natanan halos minyo, so mo nang medyo mas nakita kanila. But you know your worth ba? Kanang, di ba? I mean, you're professional, you're pretty naman. You deserve a single guy. Dili ka ang ayan may mong kabit. Yes. As much as possible, kung dili, ayaw sa, kung wa ka nakasulod, then ayaw sa gyud atras. Okay? Sige, tita B. Diversion. Look for a diversion. Unsay pwede naman diversion or a weekend, abay organization, hiking, or sabay mong hilig, o sabay lain mo hilig or something. Then dito ka, go ato ang mga diversion, ato dito sa mga singles for Christ baka ha, or anything. Okay? Sige po. Thank you for sharing. Okay, welcome. Bye. Okay na yung problema. Pag ma-fall na dahil, kanalang ginahinay, mga, mo gina yung mga technique po na sa mga laki, kanang hinahinay lang, kanang mga gwapo, attractive ba na sila, so pagdali lang kayo makadiskarte. Kung medyo apiki mong naong, di kayo nga nakagwapo, mo na ang technique, ayaw panguyab diretso, busted yung ka, mo pa ipangilan ninyo, tapos diskarte din ka pa, kailab yun na, wala, yabog yung ka. Mo na ang gabuhaton nila, ang gabuhaton, hinay-hinay, slowly but surely. Hinay-hinay, everyday, hatag-hatag, pakilig-kilig, Anton, ma-realize lang din nila nga na-fall na dahil sila. Mo na'y tinod nga chick boy. 2:47, time check.